Baboy na yung gilataan. Lami na ni kaayo. Nana ni sili. Okay na ni para pagkaon sa amang bisita. Grade 6 lagi, grade 7 na ka. Nga na mag-graduate ka kay nga mag-graduate gani ka? Tabak ka nga mag-graduate ka grade 6? Unsa may hinungdan nga mag-graduate ka? Dili ko. Ha? Dili ko na. Dili ka ono. Ano rig ini ko pagabangkon anak ko strong brother. Kuan di siya kanang singa na tinidor na gini ihatong bag nga kuan kanang dito siya kasing-kasing gyud. Kita kaam di ka 500 no? Pila mo gihatag nimo gani? 500. Pero unsa man 500? At sapatos. Pila to sapatos? Pila man na imong sapatos? Kabalo. Pila yung presyo? Siguro naman ko kabalo na kami malik. Ha? Sira na malik. Ipasapod ra ko. Dayon, wala ka balo pila presyo sa sapatos? Kaya rin na po divide. O, nga ang tagpan. Nga ang tagpan no? O, ang pan, kay kuwam ni kibuk. Tulo kabuk pan, tulo. O, tulo kabuk pan. Niya, pilam takabuk rin. Usa, duha, tulo, apil ang tig kameraman. O, divide man eh. Sa tulo kabuk pan, kung tulo takabuk mga on, tagpila man kadapan, kada usa. Ikason. Ha? Ikason. Pikason? Sigwinta man ang pok no. So, kaning sigwinta nimo pilang pumapalit nimo ani? Duha. Tag 50 ang kok. Oh. Ay, usa di ay. Oh, mabasa nimo diha. Sige. Kita na? Oh, sugod ang babaw. Sige. Is infused with lotion on the skin. Ingredients: blend of sodium palmate and sodium palm kernelate, fragrance, menthol, farnesol. Nakino mga hero kabalo kag isa mga hero. Superhero? Oh. Superhero. National hero. Ha? Kuan be kinsa may kuan be? National hero sa Philippines. Si Rizal. Very good. Kuan, mga nasyonal niya, pambansang awit. Lapo-lapo. Pambansang awit? Ha? Ano yung pambansang awit? Late ka mabuntag, no? Sa, kuan, kanaplang ceremony, late ka, no? Ay, gahapon, hindi ka mo sibat. Ano mo makabawa og pambansang awit? Kubalo ko, ngalan. Oo. May magiliw. Di ka pa sisi sa dagat at mundo sa simoy at sa... Ano, ngayon sa may title na. May magiliw. May magiliw eh. Lupang hinirang. Kuan, pambansang hayop. Philippine Eagle. Philippine Agila. Wala kita anang pambansang hayop. Naam gani si Pilipi ana. Pilipi si isa may naaba dire sa Langob. Na makita man nimo diha sa kuan sa mga magkamang-kamang diha sa yuta. Philippine Frog. Magkamang si yuta. Usay mo tubag? Philippine Frog. Imong tubag tungaon ang pan. Okay, 100 kada question no. Na ko balik sa pambansang hayop. 100. Guess, usay tubag diri sa kuan, aron diri sa Karaatan, magkamang lagi. Philippine Chicken. Ganina Philippine Pride karon. Philippine Chicken. Dako na siya, dako dili na sa kamay. Dako kayo, dako. Itom. Dako. Dako nga hayop. Oh, dako nga hayop. Itom ang color, magkamang-kamang na siya sa kuan. Philippine Dog. Dako na siya, dako. Philippine Cats.
Dako, kung kamang-kamang na diya na kanina sila Pilipera mo na yung buhion, pasaan na sa bukag kay para yung ipakaon. Philippine cow. Dili, dako, kauban na sila, kauban, ito mong kolor. Yang sungay kay anang sungay o anak. Oh, dili na bali anak. Sudanan kay Kuan. Sudanan kay Ki. Ki ang sudanan. Baka. Lugo na ni 100 eh. Ako na 200 doon. Para Ki ang sudanan, national Kuan. Pambansang hayop. Ito na sungay Japan. Oh, nagsungay gyapon. Oh. Ito mong kolor. Kasagaran na ni ito, napo na gani puti, dos kulawin, na puti anak. Ugis. Nya daruhan. Cow. Ano, national tree? Unsa may national tree sa Pilipinas? Philippine National Tree. Tambis. National tree? Ah, bigyan ng tambis ang kung ikaw may pa-hook mo ng tambis man. Healthy. Ha? Ano may nabawaan mo? Avocado. Avocado. Ano avocado man? Ang pagwapo. Wala nga. National. Alas lang. Taga-ati ka kuan. Another 100 gyapon no, 100 gyapon national tree, national tree. Pag binuha, pag tinaro ay binuha. Buto. Yan buto mo pod. Ano ang buto mo pod nga wala lagi bagyo naman tawo na naman tay lubi sa am na to pagka national tree ana. Ano naman tay lubi gani. Ano hapay non. Para sunod sa question o sa subject. Be. Kung sa may subject nga kuan nag-study og kuan, nag-study og kanang human body. Be, na dito ang human body. Wala ka na. Kani? Science. Science. Saya. Sige. Oh, 100 daw ka. Kung 100. Kaya mag-drive og eroplano. Airplane. Oh, sa airplane. Unsa may ahang profession anak. Unsa man na siya. Kaya magpalupad og eroplano. 100. Tikulik og plite sa kuan. Sa series. Sa kay series no wala. Kasakay ka usa. Ha? Kausa. Yung sa may ngalan ng tikulikta o kuan. Tikulikta o plite. Driver. Si Biko. Kung sa may profesyon na nila, masag may usay kuha ani mo. Kuha ko magsibiko ko. Pero sa profesyon na nila be. Ang galayo o kurente. Oh, kana be, sa may profesyon na nila. Si profesyon. Sige, laos eh. Oh, lain. Dili pwede man giraffe. Sige lang. Largaan na ni kwarta nga dala oy. Tuturan diha, ni hurot ni hatag na ini. Na, pildi na 200 ni kuan. No. Yung nasa na ninyo? Oh, kana.